The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands. There is no one who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves. Their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways, and the way of peace they do not know. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith, as you are taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Sa dili pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, maganda mo na kita sa atong kaugalingon. Ikaw magtutuo, manduan kita sa pulong sa Dios. Diya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtutuo, wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo da. Magampo da. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nining adlaw nga imo kami gidala na usab nining napita ron sa padayon sa among pagtuon sa among pulong. Andama kami o Diyos, pinagis pagpuno ka namon sa Espiritu Santo ron kami. Imong matudluan sa among kamaturan ug maklaro gyud namo og tinaw og tataw. Unsa ka mayong danon kining imong mga pulong ug gikinahanglan namo sa among kinabuhi aron kami magkinabuhi sa dynamic spiritual life. Musa ning adlaw Dios, salamat sa imong mga pulong nga mong pagatunan. Kini tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen. Padayon kita sa pagtuon sa atong dugukan sa atong hilisgutan. Ang title, The Dynamic Spiritual Life of Believers. Unas tanan, angay natong hinumduman, kanunay yun natong hinumduman, nga sa panahon nga kita
magabuhat og bisag unsang buluhaton sa kinabuhi, gikinahanglan nga kini atong buhaton as unto the Lord. Og ang buti pasabot nga ginamit ang pulong sa Dios sa atong pagbuhat niana. Kay kung imong buhaton ang usa ka buluhaton nga walay paggamit sa pulong sa Dios, kana mahug lamang og tawhanon nga maayong buhat. Og kana gitandi nato kana sumala sa 1 Corinto 3:12-15 nga unsa mga patay nga mga buhat. You see, dead works. Kay ngano, nahug ka na sa pagkatawhanong mayong buhat. Nga, ang dead works, okay, gitandi kini sa unsa. Unsa tayo itong pagtandi ni? Kahoy, kugon, ug dagami. Duslita ni mo ka na masunog. It's combustible to be burned kini. Sunugon kini during the judgment seat of Christ. Human gyud sa may tabo nga pagsakgaw ang rapture. Okay? Apan kung ikaw magabuhat og usa ka buluhaton, bisag unsang buluhaton, ginamit ang pulong sa Dios kana ginamit ang panghunahuna sa Dios, the thinking, the viewpoint sa Dios. Then kana mahug sa gitawag nato divine good, Diyos non nga maayong buhat. Nagyapon ka na sa 1 Corinto 3:12-15. Mo na gitawag kining divine good, gitawag kini sa English treasures in heaven. Dili ni sila masunog, non-combustible, ug kinirang maayong buhat nga matang nga rewardable during the judgment seat of Christ. Pagagantihan kini. O gani giingon kining sweet fragrance to God. Apan kadtong dead works, human good, it will go up in flames. So, dias Mateo 5:16 nagaingon usab kini, let your light so shine before men that they may see your good works, divine good, and glorify your Father in heaven. Now, by the way, ang divine good, Diyos nun nga maayong buhat, kini resulta o byproduct of divine viewpoint thinking. Resulta kini sa imong pagkamapaumsanon. Whereas ang human good, tawhanong maayong buhat, kini resulta or byproduct of human viewpoint thinking. Tawhanon, kalibutanon nga mga pangunahuna. Mo resulta kini sa this is the result of being self-righteous, being arrogant, and having that approbation lust. So, mao na nga, kung ikaw pabilin sa imong pagka-mapaubsanon, hinumdumi ang prinsipyo, God promotes the humble but demotes the proud. Nakakala sa Santiago 4:6. Now, timani usab kining dugang kining prinsipyo sa diha nga ang Dios muuswag sa usa ka magtotoo. Kanang maong magtotoo, uswagon gyud. Uswagon is promoted. Apan kun ang Dios dili mo uswag niya nang maong magtotoo, kanang magtotoo di gyud mauswag. Sa in English, when God promotes a believer, the believer is promoted. But when God does not promote the believer is not promoted. So, mao nga ang usa ka magtotoo nga negatibo ngadto sa doktrina is like someone who is cutting off his power supply. Iyang giputol sama na ng outage or blackout. Giputol niya, so na pagkapaong. Kaya niya ay pagtandi nini. Okay? Analogy. Ang kamatuuran o ang pagkamatarong, truth and righteousness, equals kahayag. Whereas ang mini o ang dautan, false and evil, equals darkness, kangit-ngit. Kaya ang Diyos, sa Juan
Primero Juan 1:5, God is light, and in Him is no darkness at all. Now, ang mga circumstances kinabuhi, moingon nga imposible. Apan doktrina, moingon nga dili lang kay posible kundi garantisado pa gyud. With God, nothing is impossible. Lucas 1:37, right? Ang Diyos nagatuman sa iyang pulong. He keeps His word. He keeps His word in the imputation of blessings to believers who are mature. Okay? Iya ginang tumanon. Mutuman siya sa iyang pulong, iyang saad nga, iyang unsa, bubuan o mga panalangin ang mga magtutuo nga mga hamtong. O mutuman gyud ang Dios sa iyang pulong sa iyang paghatag og unsa kanang pahimo mupahamtang siya og unsa silot usab o disiplina pagpanton ngadto sa mga magtutuo nga mga negatibo ngadto sa doktrina. In other words, negatibo wa magitubo. Okay? So ani ang prinsipyo. Makita nato ang prinsipyo diha sa Genesis 21:1 ngadto sa 2. God's faithfulness to His promise to Abraham for a son despite Sarah's old age. Bisag unsa ka tiguang na gyud ni Sarah, gituman gyud sa Dios. Tuman gyud siya sa iyang saad. Ang iyang pagkamatinumanon sa iyang saad ngadto ni Abraham. Og iyang gituman. Hinumduman nato nga dunay 3 stages of sanctification ang atong pagkabalaan. Kay mo man ni ang magakuyog man ni silang pagkabalaan sa imong pagkahamtong espirituhanon. See? In other words, they are synonymous. Sanctification, tulo ka stages of sanctification. Nomdom ka, positional, experiential, o ultimate. Ang positional, ang point of salvation, yan ang igayon nga imong gidawat sa Ginoong Jesucristo. You are positionally sanctified. Number 2, experiential. Ang imo ng adlaw-adlaw nga spiritual momentum, kini nga itong gibuhat, apil na ni, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios mo na daily spiritual momentum. Mao na ang ikaduha nga second stage of sanctification, which is experiential sanctification. Ambot pasabot ng experiential, ang imong kasinatian na sa adlaw-adlaw nimong pagkinabuhi dinhi sa yuta. Mao ni experiential sanctification. O ang ikatulo, sa ato ng pag-uban sa Dios dito sa langit, which is ultimate sanctification. That is sanctification in the eternal state. Now, atong timanan nga, samtang, tutukan na to kining experiential sanctification, kaning ikaduha. Okay? As a review, primero, positional. Ikaduha, experiential. Ang ikatulo, ultimate. Now, tutukan na to ni ikaduha, experiential sanctification. Ang usa ka magtutuo nga naay doktrina, naanay na kanang pundo o na ningtuhop na ang pulong sa Dios diha sa iyang kalag. A believer with doctrine, naa siya, manag-iya na siya o kanang makaangkon na siya o spiritual power. Gahom kini which is far above any human power. Okay? Name it, human power? No. Wag yun. Di yun ni katandi. Ang una ni I will name 4 ning spiritual power. Number 1, power to discern. Iba ka mag-unsabot sa discernment. Ang imong pagkaalinggat o pagkamatikod sa mga mini gikan sa kamatuoran. See? Power to discern. Ikaduha, power of not being deceived. Okay? Ang power to discern, ang gahom nimo sa pagmatikod. Unsay mini, unsay husto.
Ikaduha, ang imong gahom nga dili ka na malingla. Okay? Gahom na nimo, di ka malingla. Ikatulo, gahom nga balibad o makasalikway ka sa pagbuhat og sala. Okay? Hikling ka, wakli ka, the power to refuse to commit sin. Unya ang ikaupat, power to refuse to be influenced by evil. Na kay gahom mga imong kanang isalikway ang kining influence sa kadautan by evil. Kay mo man ang policy ni Satanas, evil. Whereas ang Dios, ang iyang policy is unsa? Grasya. Okay? So, ang usa ka magtutuo nga kinabuhi diha sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay, faithless life, dugangan pagyo kini sa divine viewpoint, Diyos nun nga mga panghuna-huna, mahimo na kana nga lifestyle niya. Mano na ingnon ta modus vivendi sa iyan ang pagkinabuhi. Mao ni okay, ato ning in English okay? Deta's reward is in English. A believer functioning with the faithless life plus dugangan pa sa divine viewpoint lifestyle, kining kahimtanga is normality in life. Normal. Okay? So a believer who is not functioning like this is abnormal. Basta? Mao man ni ang prinsipyo. Now, karong panahon na, today, ay kanang bagang duot sa mga magtutuwa. Big majority of believers are functioning in abnormality in life. Abnormal ang ilang panginabuhi tungod ni ining musunod. Tungod sa dautan, evil, mao man ni palisi lagi ni Satanas. Ikaduha, ang ilang unbelief, ang ilang kuwang o kanang pagtuo. Ug mao na ang kanang tumong ni Satanas, Satan's goal. O ang ikatulo, arrogance, ang iyang pagkamapahitason. O kining pagkamapahitason, maoro pa ni kanang unang sala ni Lucifer. Nundong ka? So, mahug gini og self-righteousness. Kay arrogant man. Ang usa ka magtutuo nga arrogante o mapahitason, then mo angkon siya sa iyang kaugalingon nga unsa matarong siyang kaugalingon. Mao ni ingon og self-righteous. Now, ang Dios tutuki ni ang pagkamatarong sa Dios plus R, plus R. Kay ang ihas tao, minus R. Ang sabot pasabot. Ang pagkamatarong sa Diyos, plus R. Di man magkatakdo ang plus o minus. Gusto? Kung mahinomdong kasi mong mathematics, okay? O sa imong arithmetic, God's righteousness demands mo demands. Maura ba ng binisaya? God's righteousness, which is plus R, demands punishment for every evil occurring everywhere. Mauna, ang iyang pagkamatarong mo demand yun o pagsilot sa matag dautan nga maghintabo bihi sa asang dapita. O gawas panini, ang pagkamatarong nga hingpit sa Dios, perfect righteousness sa Dios, necessitates divine discipline on the life of a carnal believer. Iba naman punta niya na. Matulang po ning gisubli, aron hindi na nimo makalimtan nga. Ang usa ka magtutuo who is negative to Bible doctrine will of course result to unsa kanang divine discipline. Mo resulta ni nga unsa
mo necessitate mo pasabot nang inahanglan gyud og disiplina sa kinabuhi sa usa ka karnal nga believer, karnal nga magtotoo. Kaya tuwa naman siya sa gawas, tuwa naman siya magpuyo sa unsa dapit nga may gahom ni Satanas. Ang inganlan na to cosmic systems, cosmic dynaspheres. Duha ra ba ni? Cosmic Dynasphere 1, kanang arrogance complex. Cosmic Dynasphere 2, hatred complex. Mo ni duha ka mga kanang dynasphere ni Satanas. Okay? So, doon ay tulo ka kanang katarungan. Okay? 3 reasons nga ang Dios mo pahamtang og disiplina. Okay? Paminaw. Una nini, tungod kay ang sala nga gibuhat sa usa ka magtotoo is an offense to the character of God. Pagsupil kini, pagsupak kani sa kanang kinaiya sa Dios nga hingpit. Mao ni una. Ikaduha, aron nga ang ang hingpit nga magmatarong sa Dios matagbaw to satisfy the perfect righteousness of God. Mao ni ikaduha. Ang ikatulo, bahin kini it is part of the righteous indignation. Righteous indignation. Ang iyang pagka kanang kasuko, of course, kasuko ni kung mahisgot ang kasuko sa Dios, dili kay tinawanan tong pagsabot nga nasuko ang Dios, dili. That is only an anthropo kanang pathism. Okay? This is a language of accommodation lang. Di man gyud kay masuko ang Dios kay sala man yung pagkasuko. Gusto? Gipa klaro na gipatin-aw na natong mga tao in our way of thinking, humanly speaking. Manibot pasabot. Aron just to ascribe the feeling of God. Of course, it's part of the righteous indignation kining pagpahamtang sa Dios o disiplina. Okay? Prinsipyo. Unsa may isulti di si Hebrehanon 12:6. God chastens those whom He loves. Kinsa iyang gihuma, iya ka ng pantunon. See? Now, timan na nato ning prinsipyo ha. Okay? Ang mga tao nga dunay dautan nga mga attitude. Okay, unsa may Visayan attitude? Aton lang ino pagtagan. Okay, aton lang gamitag attitude gyapon. People with bad attitude are problems in life. Sakto? Okay. People with good attitude are wonderful, successful people in life. Principle gyapon na. Okay? So, ang mga bad attitude nga mga tao, nga dunay bad attitude, problema ni sa kinabuhi. Apan kadtong adunay maayong mga attitude, they are wonderful, successful people in life. Mao to'y mga mauswagon, madinaugon sa kinabuhi. Kung timanan usab nato nga kitang mga magtotoo, matag-usa ka nato are missionaries, supposed to be. Okay? Every believer is a missionary. Every believer has a spiritual ministry. Every believer is a salesman for Christ. Okay? Salesman. Unsa mang pagka-salesman nato ng mga Kristiyanon. We carry a perfect product. Perfect ang atong produkto. Unsa man ang atong hingpit nga produktong gidala? Ang mensahe sa kaluwasan. Mao nay hingpit nga produkto. Ngano mang hingpit man, why is it perfect? Tungod kay it bears an eternal warranty. Okay? Pareho ko nang mupalit kag mga insurance kung saan na diha. Okay? Okay. So it is perfect because it bears an eternal warranty. O naibaw kapag unsa,
kining maong produkto which has an eternal warranty, libre. Oy bayad. Kining free. Ngano mang free man. Ngano may bayad. Tungod kay someone has already paid it up for you. Gibayra na ni alang nimo, para nimo. All one has to do, ang tanan nga iyang mahimo ra gyud is simply to accept it by faith. Pinagi sa pagtuo ra po na imo pagdawat niya na. Now, sa diha nga ikaw mo saksi when you witness for Christ, kay imong saksihan ang usa nimo ka higala. Alang kang Ginoong Kristo, imong i-introduce, ipaila-ila sa Ginoong Kristo, nganha niya nang dili magtotoo. Always remember, make the issue out of the issue and make the issue clear and get accurate doctrine. Okay? So, himo ang isyo, tutuki lang yun ang isyo, himo ang isyo nga klaro og tataw. Og di lang kay klaro og tataw, kinahanglan nga kini way sayop. Okay? Accurate doctrine. Ang doktrina nga way sayop. Kay people don't change in life unless they change spiritually. Of course. Magsugod yun spiritually. Spirituhanon magod. Now, of course, ni mga saying din, you can have tons of religion without an ounce of salvation. That's really true. Okay, if you could earn your salvation, Christ would not have died to provide it. Okay? Ang kaluwasan, gasa kini, nga dawatunon, dili kini, ingnon ta tumong nga imong kabutunon. Sabot ka? Salvation is a gift to be received. Dawatunon, dili kay goal to be achieved. Mao man ay buhat sa relihiyon. It's a goal to be achieved. Imong paningkamutan, imong buhaton, imong kabuton. Paningkamot apan ang grasya, okay? Ang grasya lahi, ang kaluwasan gikan sa Dios lahi. Unsa man, wa kay paningkamutan, igo ra kang muunsa, mutuo ug mudawat. You see? Now, narabay, di ba ito naman po ding gituki po, na ay kontrobersya. May tungod nining faith. Okay? Kaya naraba sa James, nag-ingon diha nga, faith without works is dead. Di ba ito na ning gipatinaw ni mo? Imo nadungog naman ni mo tingali. Faith without works is dead. Now, kana dihang gisigutan nga faith without works is dead. Kanang maong faith, dili na faith to the on the Lord Jesus Christ. Kay naghisgot na sa mga magtotoo. Magtotoo na ba? Luwas na. Faith without works is dead. Why labot ang imong pagtuo kang Ginoong Kristo kay luwas ka naman? Huma naman nimo dapat ang imong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. So, dili na faith on the Lord Jesus Christ. Ang bud pasabot ni nang maong bersikulo sa Santiago, James, mao nga pagtuo na ni sa pulong sa Dios. Pagtuo nimo ba? Imong tuuhan ang pulong sa Dios. Okay? Imong mo claim ka nga imong gituuhan. Okay? You claim nga hintuo ka sa pulong sa Dios. Apan wa may resulta sa imong faith kay unsa? Wa man nimo gamita. You see, wa man nimo sunda, wa man nimo tumana ang unsa gisulti diha sa pulong sa Dios. Moingon lang ka mo claim lang ka nga hingtuo ka apan unsa ba nang pagtuo lip service ra. See? Kanang pagtuo
wa may resultang buhat sa imong pagtuo. O man, that means patay itong imong pagtuo. You see? Faith without works is dead. Namo bitaw naging faith without works is dead. Unya na puy uban nga mo claim nga dili lang kuno kay pagtuo nga ikaw maluwas. Na uban nga mo refute niya na nga faith faith alone in Christ alone is not enough. Kay tungod lagi ilang gibasihan ng faith without works is dead. Tanawa ha, nakita nimo? Kanang faith without works is dead, dili lagi na faith on the Lord Jesus Christ, but faith on the Word of God. Human naman ka maluwas. Sunod, ang imong tumong sa imong pagtuo, dili na sa Ginoong Jesucristo, kay luwas ka naman. Pagtuo ni mo ngadto sa pulong sa Dios. Mo claim ka hintuo, apano man nimo gamita, no man nimo tumana. So that faith is dead. Kasabot ka? Faith without works is dead. So, ato lang nagisingit diya, kaya namang uban nga. Naglibog pa. Okay, so, that means, maunay atong hisgutan nga, kitang mga magtutuo. Okay? Gikinahanglan nga atong tutukan kini. Nga, sa panahon nga ikaw nagatuman na, okay, faith on the Word of God. Imong gituuhan, imong gidawat, imong gihangop, o imong gakson gyud nimo ang kuno nimong pulong sa Dios aron magamit na nimo. Okay? Kaya paggamit nimo niya na, hintuman ka na. Sabtag na, hintuman ka na sa tugon o mando sa Dios. Okay? So, kaya namitabulais naman sa Espiritu Santo kadtong pulong sa Diyos nga mong gikatunan. So, imetabulais lang ka na, humani mo tuuhi, humani mo dawata. See? Dili lang kayo mo claim na ka ngayong tuo ka. Apan, naagi resulta niya na. So that means, ang resulta sa imong pagtuo, dili patay, buhi kayo. You see? Mao na nga, aron ikaw nga magtutuo, makafunksyon na sa imong pagkakristuhanon. O inigabot nimo niyan tong pagkahamtong na kay gatubo naman kasi sa imong tanto nga pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis. Okay? Dili intermittent. Pareho ko dining kanibang weather o panahon nga intermittent nga uwan. Okay? Mura ba o ka nang mga bitaw nag-iingon nila weather lang ang kinabuhi. Ang buti pa sabot nga kinahanglan dili intermittent ang itong pagtuon. Kinahanglan consistent, persistent. Mo na giingon des Visayan. Makugihon, kanang mainiton, malahutayon. See? Persistent and consistent. So kay inigkabot na nimo sa imong tumong, which is our common goal, spiritual maturity, then di ka magmahay. Mo na tugon sa Dios, di ka magmahay anak sa diha nga makakabot ka na yan ang imong tumong nga spiritual maturity kay mo nay giingon og katakos ang na kay katakos sa pagdawat sa mga panalangin. You now have capacity for life. Na capacity makamao ka na, may kakayahan ka na sa pagkinabuhi nga husto sibo sa plano sa Dios, in sync with the perfect timing sa Dios. Kaya nga naman nagtuman man kasi atong tulo ka matang sa kanang wills of God. Tulo ka matang sa mga kabuton sa Dios. Una, unsa? Kanang viewpoint will of God. Viewpoint. Kaya naghisgon mag-viewpoint imong panguna-una.
viewpoint will of God. Kining viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. Na ang tubag niya na, huna-huna ang huna-huna sa Dios. Kay labaw kini huna-huna nimo tao. Di man makatupong nga itong huna-huna sa Dios. Naman na si Isaiah 55, 8 and 9. Ang sige sulti diha. Tarawa, abrihi mong Biblia. Isaiah 55, 8, 9 says, my thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na labaw pag yun ang iyang pangunahuna. Mo na nga, sa diha nga, imong huna-unaon ang pangunahuna sa Dios. By the way, di lang kay napay dugang niya na nga 1 Corinthians 2:16 nagaingon nga kini huna-huna ni Kristo. Kinsa man si Kristo? Dios. Musta? Duha man kanibang we have not discussed this lengthily about the hypostatic union of Christ. Kaning hypostatic union patinaw kini naghulagway kini sa duha ka nature sa Dios. I mean ni Ginoong Jesucristo. Tawhanong kinaiya og Dios nun nga kinaiya. Okay? Kanang he was perfect man, 100% perfect man, at the same time 100% perfect God. Mao na igingan lang hypostatic union of the Lord Jesus Christ. That makes him unique in the entire universe. That makes him unique. Talagsaon, dili kasagaran. Mao kana ang gisulti diha. So huna-huna ni Ginoong Jesucristo kini atong gipangtun-an. Og huna-huna sa Dios. Sa diha nga iyang huna-huna imong tunan kini atong gitun-an mao ni huna-huna sa Dios hoy. No ilang ka maka-amgo tingali niya na. Og kini ang huna-huna. The Word of God pulong sa Dios. The Word of God is alive and powerful. Mao man atong kanunay gibat-bat sa dili pag kita magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit. Unsa pay sunod? So and so. Mao kana nga atong kanunay gibat-bat. Mao na nga unsa ka gamhanan sa pulong sa Dios. So sa diha nga ikaw makakabot na yan ang imong pagkamtong spiritual maturity, then mo funksyon ang tulo ka mga dagko nga mga proteksyon panalipod nimo. Unsa man to atong isgutan last murag gahapon atong isgutan. Unsa? Ang una niini ang imong anghel magbalantay, your guardian angel. Ang sunod, unsa man to? Paril nga kalayo, wall of fire. Ug ang ikatulo, encapsulation. Gitabunan kanang ingon atong giingon ni gahapon nga tinabunan og samas capsule like that of kanang suga nga tinabunan nga di ka magkuryentihan. Kuryentihan. Mao na encapsulation. And you are being protected. Mo ipikto kaning protection sa Dios. Kay tuwa mature ka naman. Apan kung di pagka mature, dili. This will not function. This will not be effective yet. You see? So, mao na hulagway. Igsuong magtutuon, mao na magtutuo, mao na hulagway nimo, inigabot na nimo sa pagkahamtong spirituanon. Besides, kanang maong ang that stage, gitawag kana sa Grigo nga pleroma. Pleroma stage. Gikan is Grigo nga pulo nga pleroo.
Ambot pa sa botsplero o to fill up ang pagkanang puno. Kay naghisgot man kinig to fill up pag puno, then you are already declared filled. Puno. You see? Puno na. Kay puno ka naman. Oh, by the way, in general term, you have already attained the capacity stage. Kay puno ka naman. See? Now, so, dili di ay sakto ang papangayo nato o panalangin. Dili. That's wrong. Kana bang magampo ta Diyos, panalangin ni ko, mao gini. Dili mahimo na. Muampo ta nga hatagan tag panalangin, dili. Sayop na. That's wrong. Dili ta makapangayo og panalangin. Dili mapangayo ang panalangin. It cannot be kanang petition. It cannot be petition. Santo nagiingon, base ang doktrina sa mga panalangin, mahatag, mabubo lamang sa Dios ang iyang mga panalangin nga rikanatong mga magtotoo sa higayon. Paminaw, sa higayon nga makaabot, makakabot na ta sa spiritual maturity level, otherwise called the capacity stage. Mao na ang ipakabot sa protocol nga plano sa Dios. Protocol, nung ka sa protocol, paagi. See? Paagi. Paagi ang Dios. Sa mga uban mo yung kalaki ba? Kalaki ni sa Dios. Iyang paagi nga hingpit. In other words, that's the only way that all believers have to comply with. Have to follow. More na ang sundon kung buot kita makadawat sa mga panalangin sa Diyos. Sa laktod nga pagkasulti, there is no other way that we can change God's policy. Wala. Dili ta maka-usab sa iyang policy, sa iyang design, sa iyang protocol. Dili. It cannot be changed. It cannot be altered. Kaya nga no, hingpit na. Ang Diyos hingpit. Okay? God is perfect. His plan, His design, His policy, His protocol are perfect. Only a perfect person can produce a perfect policy, design, and protocol. And since God is perfect, His plan is perfect. Basta? Sabtag yun na pagayo. Now, ato na sa mga gisgutan nga kitang mga magtotoo, we begin to experience the blessings of God at the point of salvation. Niyanag yung higayon sa atong pagkaluwas. Niyanag yung higayon nga naluwas kita. Pinagisan sa? Pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Diya. Faith alone in Christ alone. Diha ta musugod sa atong pagsinatig mga panalangin sa Dios. Okay? And the very first blessing, ang labing unang panalangin nga atong ilhon should be able to recognize niini mao ang mga blessings of logistical grace. Ato man gisgutan gahapon. Kining logistical grace, by the way, gitawag kini og lesser blessings. Lesser. Dili pa ni greater. Okay? Lesser blessings. Nga diin, pangapod kini, distributed kini sa Dios ngadto sa tanang mga Kristiyano. Tanan. Why exempted? During our entire earthly experience. Okay? Samtang niya pata, nining kalibutan na. O kining maong mga logistical grace provisions, pagsangkap sa Dios, mao kining mga butanga nga gi-supply, gi-provide sa Dios kanatong mga magtotoo to keep us alive in this devil's world. Mao na. Kaya ugwa pa ni mga logistical grace, sama ito pagkabuhi. You see? Di ba ni nagyun na?
Maunay tuyo sa Dios nga gihatagan kaniya ng logistical grace support aron ka makapadayon, makalahutay kas pagkinabuhi din hining kalibutan ug aron ka makatuon sa iyang pulong ug sa maong paagi mo tubo kaunta diha sa grasya ug sa kaybalo kang Ginoong Hesukristo ug lagi makakabot unta ka sa paghamtong spiritual maturity. Then ang kuna panagiyahan na kanang katakos sa pagdawat na niya ng gitawag og escrow blessings in time. Ini nga itong panahon. Now, you're going to acquire capacity to receive God's blessings, capacity for happiness, in short, capacity for life. You see? Mauna ang pag-angkon sa dynamic spiritual life natong mga magtotoo. Timan ina. Kaysa imong paghidangat as you arrive at that capacity stage, it goes without saying nga imo nang nakabot ang level of spirituality where the conditions of the escrow now are met. Imo nang natuman ang mga kondisyones. And God, paminaw, og diha-diha, niya nang higayuna, God can start pouring the blessings that He had prepared for you in this life. Iyan naman ang giandam ba? Sa kanan itong pang tanan, para nining atong pagkinabuhi ng kalibutana. So we call that escrow blessings in time. And now, in this life, nining atong pagkinabuhi karon. And because of that, atong makita nga ang maong mga panalangin nga escrow, dili maangkon kung wa kita'y katakos mo dawat niya na. Kasabot ka? Naunsaw man yung pag-glorify sa Diyos. Naunsaw man yung paghimaya ang Diyos kung wa pa ka mo kakabot nila spiritual maturity nga mo'y kondisyon na. Naunsaw man na. No, karon na ta ka sabot ni ini. Samtang nagtuon ta ni ini. So, pata magtuon ni ini, wata kay bao. Magsige lang tag pangayo, panalangin. Sige lang tag ampo. We are out of line. Ano nga itong ginabuhat? Kaya og tao pa ang Diyos may pastilan. O magkakasabot sa akong mando ni mo gitugon ako ni mo. Na mo na, nagkaguliyang ang imong kinabuhi. Produkto rin kasi imong desisyon. You see? God has a sense of humor. You see? But He does not coerce you. He does not di good siya mo tandog din imong kabubuton. Kaya pasagdan ka. Kaya naman kay hingpit nga kagawasan. You have perfect freedom. Samtag na. Kung karoon pa ka magkadungog ni samtana. God is giving you perfect freedom. Total freedom. But bantay. But with that freedom goes responsibility. Okay? Di man na kitang mga tao, in general, kitang mga tao, mga sakop sa kaliwatan sa tao, we are totally free. Giyatagan ta sa Diyos nining hingpit nga kagawasan. Of course, the principle states nga, God controls everything. Okay? Siyang nagdumala. He controls everything except basta na except bantay. Except your volition, your free will. Di gyud siya makatandog niya na. He cannot coerce. Di siya makabuot. Pasagdan yung ka. Moingon ang Diyos mo tanaw ni mo, sige, gamitan na. Ako man ang hinatag. Hinatag na nako ni mo. Apil na 5 ka mga kinaiya ni mo. Gamitan na. Apan, bantay. With that freedom nga akong ihatag ni mo, unsa may imong himuong desisyon, ginamit na. Wala ing manubag, ikaw ra gyud.
You are the only one answerable, responsible, and accountable for your decision. Mao na, what is important, moingon yun ang Diyos, as if moingon siya. What is important is to study and learn my word. Kaya sa imong pagkaton sa akong pulong, makabantay ka na. Di ba ang pulong sa Diyos mao man ni gitandi na to instruction manual sa Diyos. Kita bitaw mo palit man tong mga bisag unsang appliances, TV, radio, kanang computer, unsa pa, mga cellphone, unsa man nimo pag-enjoy nagdi ka mo basa sa owner's manual. Mo man tuyo diha nga aron ka mo enjoy. Sabot ka? Aron ka mo enjoy niya ng imong gipalit nga appliance. Basaha unsay mga instruction diha. Aron sa pagkaibaw na nimo ng instruction, imong sundon, imong tumanon, diha ka mo enjoy. Maupod na ang tao. Nga mo itugon sa Diyos, basaha, tun-i ang akong pulong. Gitandi ka na sa instruction manual. Once mo may bawan, na, diha ka na mo enjoy sa imong kinabuhi. You now have capacity for life. Ano ibot masabot? So mo nang nakita nimo ka na? Did you realize that? And so, because of that, atong makita nga maong mga panalangin nga escrow, dili maangkon kung wa kita katakos mudawat niya na. Pareha tos bata nga 3 anyos tagaan nimo salapi daghang sapi. Diyan pag-enjoy niya na. Gisi-gision tingali gunting-guntingon ni straight kinala niya mo enjoy siya ngana. Yo man si capacity. Mao pud ang Kristohanon magtotoo nga way pagtuon sa pulong sa wa gyoy gana, wa gyoy kainit, wa gyoy kanang gugma, way kahingawa, way tinguha nga mo uswag espirituhanon sa iyang kinabuhi. Mo nang miserable. You see? Produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. It's a matter of choice. Remember that principle? Gibalik-balik na to nini. It's a matter of choice. Naaragyod sa imong pagpili. You see? God never blesses us in time until we have the capacity. See? So therefore, the condition of the escrow is spiritual capacity. Mao nga sublion ko baliko nato sa pagpatinaw dinhi nga di nato maampuan. Sabtani ha? Di nato maampuan, we cannot pray for it. Di nato mapangayo ang panalangin, we cannot ask for this blessing kay wa na masubay, you are out of line niya ng pagiha. If you insist to do that practice, you are just displaying your ignorance. Kasabot ka? I hope nga naklaro ni mo ni. Remember always the popular principle. Na popular nga prinsipyo. Ignorance of the law excuses no one. But ignorance of God's word excuses no believer. What? So, let me reiterate, let me repeat once more for the second time. Balik-balik ko yun lagi na to. God never blesses us in time until we have a capacity. And therefore, prayer does not bring us blessing. Ang pagbubo sa Diyos sa iyang mga panalangin, mag-agad, dili sa atong pagampo, kundili mag-agad pinagi sa atong espirituhanon nga katakos o espirituhanong kahimtang. Capacity for blessing is in the soul sa atong kalag and depends on metabolized Bible doctrine circulating in our stream of consciousness. Pagpatuyok-tuyok sa doktrina diha sa atong panimuot, pangisip. Whatever blessings we receive in time
are far exceeded by our escrow blessings in eternity. Naapadi ay tay escrow blessings in eternity? Yes, of course. Wa pay labot nga naa na unya tay escrow blessings in time. Now. Unsa may ipasabot niini? Paminaw. Ang buot ipasabot ana, laktoron lang natos pagkasulti. Kaya ang kasagaran mo sulti man og inig kamatay nimo, wa kay mada. Karon sa atong pagtuon bahin niini, inig kamatay nimo, naa kay mada. Okay? Mao na sekreto. Ayaw na itugan sa uban. Kaya paminaw, ang panalangin nga imong madawat ni ining kinabuhia karon, tungod kay nakakabot ka naman sa katakos pagdawat, capacity to receive the blessings, dunay equivalent ana that is going to be parlayed into blessings in eternity. Your blessings in time, escrow na. Escrow, ha? Ang atong gisgutan din, your blessings in time, your escrow blessings in time that you have received will be parlayed as blessings in eternity. Nga naman, hinumdumi, nga diha sa 1 Corinthians chapter 3, each one of us, matag usa kanato, shall receive rewards in eternity. Because each one of us, matag usa kanato, shall give an account of himself nga naa diha kana kanang padayag kana diha sa Roma kapitulo 14. Now ato ni padayon ugma. Kawa na puti panahon o ayaw si piyata ang sumpay niini. Magampo ta. Ang bada mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong gitudlo ka na mo, ang dugang pa mga kamaturan. Salamat ninyo Diyos, niining grasya nga among gipahimoslan. Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ninyo Diyos. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ubani kami sa among pagbuwag, iiway kami sa mga kabilinggan, mga kadautan, iiway kami, dada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa mong pulong dinhi o pinagi sa gahom ka na mo sa Espiritu Santo. King tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.